Nindot jud din kanang natay tanom-tanom diri sa kilid-kilid lang kay nakakuha jud kag mga ulayon diri sa kilid lang. Nindot na siya mga green. Mao ni ang among gitak ang gulayan. Luto na day mo ang laoy. Ngayong hapon sa inyong tanan. Kanang manguha day ko gulayon karon kay maggulay ta. Dara o, talong. Diri sa akong tinanom. Dara, talong. Dagko naman siya. Pwede na siya. Dara siya. Nindot jud din kanang natay tanom-tanom diri sa kilid-kilid lang kay makakuha jud tag mga gulayon diri sa kilid lang. Ngayon, okra. May okra diri. Dara. Dayon. Napay tanong ba ko? Kani? Kani? Dara. Oh. Kilid. Kansa. Parahi. Daghan kay bunga akong garden, guys. Sakto dyan ni panglauoy. Okay. Healthy kayo na siya. Ay, wala dyan ni siya yung medisina. Wala dyan ni siya yung medisina. Pagsama na. Kaniday? Cute ko man. Kadakon sana. Kay, may na lang. Gayon, mga patag agbati. Agbati. Dahil ako ni saluyot. Sa among garden. Naapoy tangkong. Bisag ginagmay basta kanunay. Napay tangkong dito. Nakagulay na taron ani. Napay tangkong. Muhigop jud tagdaghang sabaw ani. Napadari daghang tangkong. Nga amo. Kani among sibuyas, amo na siya ni i-display. Kaning sibuyas diri pwede po ni nato kuhaan. Kay baga naman. Lami na ron kay among laoy ani guys kay kuan healthy kay siya daghan kay presko pa jud kayo. Pwede na ni kuha atong kamunggay. Kani kamunggay kuhaan na natong kuan gamay. Tagsa lang ka kuan kay parang dili po siya makuan. Daghan kami gulayon guys. Bulad na lang ang kulang ani. Bulad nga pinikas. Ay manguha pa tayo sa luyot diri. Kay daghan kayo sa luyot diri. Diri sa salin sa linog nga trapal. Dool. Nindot yun na siyang gulay kaya parang kuan ba ng layo rata sa high blood. Kaya healthy kain siya. Hindi rin rata makapanguha dyan sa daplin-daplin. Di na ta magasto. Nindot yun rin magtanom-tanom ta. Kaya manguha ko nagtanulad gamay dari guys. Ipakita ang bunga sa akong kalabasa dahil dakit na kayo siya. Dara.
Hapit na ni namo harbison. Daghan ni siya bunga pero gagmay pang uban. Dapay agdate diri. Dara. Paani na mo gamay. Dayon para dili na ta magamit og kaning lamas. Maana to ning tanglad. Kami ako ang kuan. Timuong lamas. Ang tanglad. Dara. Then magulay na mi. Guys, gihagpat na namo ang gulayon. Ay amo na ning lawuyon. Nindot na siya mga green. Hindi ko. Oh, na ako may sibuyas. Hindi ko na ako nanaan. Leksa, hindi ko na. Magkuhan ka diri na wato sa mubos. Agoy nagkukuha na po si kamo. Di na kami. Dara. Muro dyan ang madali sa bukid. Kay Ato ko na ako. Kani? mao ni siya walay gasto healthy. Mana? Lalo. Then magtak-ang namig ininit. Na kanya ah? Mao na ni ang among gitak ang gulayan. Ano ni siya guys. Among gulayan. Luto na daya mo ang lauoy. Dara. Mao na siya guys. Mukhaon na may karong taon-taon. Magsugba pa mig bulad. Luto na dahil mong lauoy. Mga unta ninyo guys. Lauoy bulag. Lauoy. Kami isa-isa kay kuan man fresh ng technology. Luto. Lamig ka siya guys. Ano ka naman? Hindi.